Patay. Baga nagigbungan ng lubi ha. Nagi mangawat aning lugar ha. Aw, mapatay ginahog yung dili mapriso. Di ba mga bodyguard? Boss. Oh, totoo na yun. Kay mahal ako ng sweldo niyo. Ano nga? Ang bangko, ay mulingkod ko. Kuya. Ang paypay, pagdali. Paypay Kita ko. mo kag naong boss oy. Ay, nagsiglik ramo dia kay. Gisuhulan na ba iti kaya? Saan ni boss? Ay, Lubog nung lang likramo na. kay. Padakaan para ako nimong sweldo. Itag naong pun mo boss Taruman ay. nimong hilot-hilot dia. Wa man kahangin. Oh. Muna nga, timan ini nyo ni akong lubi ha. Kita mo na mga lubi ha, daghan kay punuan. Ako na tanan. Muna nga, kutob sa yung nakita dire, ako na tanan. Kadet lang. Boss, duda jud ko boss ba? Unsa man imong gilingkuran? Imong naong or imong lubot? Oh, siyempre, imong buko-buko. Gisulan guti ka. Why dang likramo? Muna nga, ikaw nagpaypay. Palihog ko gihap anang akong mga lubi. Kung pila ka buok. Matay boss. Di jud maiyak boss. Datua jud din mo boss no? Oh, siyempre, ako kuniting hinaguan. Pinangkamutan ako ni. Ilaw na ako sa bangko. Siyempre, ako gini, kasabot ka? Matay boss. Wilaylaya na sa kong buko nun boss. Ay ita rin mong naong no? Say, tihait. Ikaw, bugal-bugal? Basta yung may mo gusto. Aliaso ti ka o, may serbisyo ka. Sorry boss. O, kanak ba? Pero lain pa ako ba? Sagingan ako dito basig. Daghan na rin hinog ba? Gikawat na ron. Matay boss, dagan jud kay unggoy diri boss. Asa man ang unggoy? Wa ko kabalit na unggoy. Murot dito. Kawaton sa mga unggoy din sama niya. Dara dai boss no? Ay, unggoy ang nagnaong. Oo jud boss. Daghan kita bunggoy dito. O, pero, Sama ani. Oh, ini dai boss. ay na mo sikit bugal dia. Ay konsentre ta sa atong atuon ditong saging. Pero sa imbes pa ta mga ato sa akong sagingan, manguli sa ta kay kuha sa ta dito. Dump truck ng kargahag saging. Mga pang-harvest sa saging ba? Ang sabot? Nakasabot mo la. Sabot so laylaya na sa kong kuan boss. O sige na. O tala na, mga to na ta. Pagdali. Ay mo lang ilangay. Abot na kita sa atong kalubian. Sure ka pre nga imuha ning kalubinan? Katagan good. Nya wala na kay salay na karon Pablo. Kana mo nakita ang tanan ako ang kalubian. Masuko ka tor. Murag duda jud ko. Imuha man jud ni. Di ko mutuog kanistor ne. Sure juga pre nga imuha ne. Bag-o pagi ka diri sa probinsya na ading kay kalubinan. Kini magod among kalubian. Pamana pa rin sa kong lolo. Scoop ka may diri tor kay rag ni tai da napita da. Di mo mutuon ako. Pwede raman dita mga Dili imuha ni ko. Wow na kay imuha ni oy. kutob sa inyong nakitaan. Sugod dire ka na. Amuha na tanan. Ako agud ni kalubinan ko to. Siyempre, yung anak tagdato, di po tama basta-basta. Nga, matay nung kulingkuras ko, be, ganyan ko ga. Kahilas mo gator. Hapit ako. Mga naitaib to. Naitaib. Doon ka irog ta gamay kay naitaib. Matay bo. Ikay kat ka to na. Huwag nagkatae juga pre. Pero pre, di jud ko mo too nga nagkahilas naman karon gisalig imuha ni kalubinan. Kinsa may dato diri day. Ay daing dato diri Ikaw lagi pre. to lagi. Nya, mo ko namang lingkuranan dayon. Amo reklamo ka. Adili. Ipaningot ko. Asa mo? Ubon sina. Kaon di tagbutong mo. Hilas. Bubuan na yun. Bye-bye ako. Ayaw na, di ko galatan na. Yung lang. Mamutong na dili. Amutong to. Umutong tatoroy gibalingkod na ganun sa ka. Nakuhay dayon ko. Kuhi dayon. Sugod ako. Mahom tagtae. Ay, Matay tor. Nag-sacrifice ako diri hapit na kumabuktot diri nya. Dugay kay na imong butong. Masa ka na nas birto dia? Ano ako may musaka? Kita mo sa kong pamurma? Pangkonsihalis? Kanas Pablo ko kay nagdako nang uprasa, nang urag kaguran. anong ako man? Pagdato na ko kwarta na kulang. Isa ka pasag uli na di ay. Laim sige ako itagian ning kalubian. Tor, anak na lang tor, awas ha. Di ba imuha man ning lubi no? Imuha dili. Ako alage. Masuko di ka. Wala pa ko nasuko. Kana Taro nga. ikaw imuha man ang lubi.
Ikay sweeto ana sa mga kak. Atara mo. Ay sa ba? Ay sa good. Ay sa ba? Di sa papanghambog po no. Ako sa una ko. Gadako ko. Kana mga lubib si tagas pina. Bantog ra. Kaya Yan Luhuran mo motor no. Sure, boss. Uy, master. Di sa papanghambog na. siya ana. Mo saka na siyang lubi mo bali na mo lakas palwa. Kita di kanya. Sweeto na ato Iyana, pangkanon iyana. siya. Di no, di sa panghambog ba, di sa papanghambog. Ako, humble mo kong pagkatawag nga. Di ko ganahan isuwi akong talent ba. Pero, kanang malubiya, kaya rin kinakon, ay, Oo. Ya, jud mo kita jud mo. Unsa kita ko mo ginatagiya. Kaya sa mumusaka ka to. mga aka ng pusti si Biko. Ay, Wag ganin yan nuhon ako na, ay. Ako sa una lagi. Kanang lubi, kurot ko na. Sige pa ko suguon. Nah, matay. Lapo ba dagang Tarzan? Yang sa manta na, ato ta. Oh, sige, sige, kat. Sige. Ano boss? Kasi boss. Ay kung tawag boss kay lahi ra bay ko tawag na. Gana ra ko kat. Kani boss, kani nindot kani boss ako ni mo boss. Awa na naman ay. Dagay bunga boss. Bunga. Wala bisalig ko biyan eh. Oh, Atagok. matumbahan lang tanan. Oh, ayun na. Mo gid boss kino gidauban. Kato oh. Ayun ni, pre. Bubo ra pod kay na. Ito pre. Ito pre, urag sakto ro ton pre. Taas gina, taas gyud mo maog. Padan sa igamay. Akre pre. Akre. Ani pre, sakto gyud pre. Asa mga kak ani? Ano? At nadiri nga ka. Usa to pagkat-kat ana? Ikaw mas di ka mo saka. Ningon ba di ko kat-kat ko gulay kak? Ikaw boss. Ayaw lagi ng boss kay magganahan ko kat-kat ana. Ano boss do? Pre. Kani nay haka. Dali ya ko ingit kayo. Wow, na kay pre. Ay, sorry to. Grabe kinyo aning kulubian ap. Kani pre. Bakit na ni? Kini boss kay dagang gigbunga no. Sakto ra pod. Kapila man ta ina nga ay kog tawgag boss. Kay miskan dato ko, di ko gusto tawgon na. Sige boss. Oh, Ganahan ko ning lubiya pero mas ganahan ko ato. Ay ta dire. Asa nang di kargar ko? Ganiha rin nga paabot re. Pero wa abot. Sus, unsa ni ora? Yati, ginamok ko ni. Sus, yati na pay mga lubi, wa pay mga bunga. Pay usam rod. Sus, ikaw ba inuwa? Sigig gangas di unsa mo saba nimo? Dili mga boss kay. Wa man gani ko mag dali gani nga ako tagihay ko mo dali nuda. Ang di karga ba katong isabutan unsa ni oras? Ayo paggali maabot lagi na ron di karga lagi. Ako matagiyaan na tanan. Maabot na lagi turon. Ay lagi tubag yan. Oh, may panay mong kauban isa. Tahod pa na. Oh, sige boss. Lain po ako boss ba? Din man ka nakapalit imong sapatos boss. Wa gid mabagay gyud. Hindi na ka magsige Kaya na pag pay purol. Sana? discovery ana ako ang mga gamit kay ako man na. Ako Sana? nagapalit Karsorol? Ano si panghilabot lagi? Karsones dara purol? Kasi ka panghilabot isa man. Gusto ka. Pulauton di ka starbahon sa man. Oh, sorry good bitaw boss. Joke Ano na ba? boss. Dili kay magbuot ka sa ako ang mga gamit. Lain Ako pa man yan na. ako boss. Style mo na na ako. Nindot lagay kang skincare boss ha? Oh, siyempre. Dato ko pagod. Oo, tinuod po. Ilar po tinuod boss. Kay ako be sa una boss. Kay baon sa gamit ako? Ano sa man? Perla. Perla? Oh, kasabot ko perla. Dugay na ko ng perla oy. Sa una pa na bata pa ko. Anawa rin ko sa boss oh. Ano man na? Silka. Pero ang naong wa mao yun oh. Aw, sige man nagkaog kawayan. Pagka-bread sa kong boss. Ano ba? Tawa kay. Ay, Ano, sige dapat, yung boss, panglibak na ako. Oh. Mo na jump truck mo, boss. Boss, naplatan ang dump truck boss. Bike na daw akong nadala. Abantog reday na dugay ka. Kay morning naplatan di ang truck demo ning bisikleta imong gidala. Dili lain po ako boss. Pasig nag-check niyo to ka. Kapantay ka to ba ng irna nga. Palay ka tong duman mo na ko ba? Katong pamisahan, misitahan mo sa una. Doon ka to? Katong gipastig ka ba? Nga pag uman nga imong gitiuna kutsilyo, pagpili. Eh patakag bupili. Taka dia pasangin unsa gi ko na kutsilyo. Dili kay nadugay biya boss niya. Ati karga ba? Atong kisabutan. Ayaw na problema lagi. Kuno ayaw na ng truck. Ah, yati lain. Wa mo lain. Tama, paisaw. Oh, sorry gutos kay. Dili Ba, ka pulaot ka oh, pulaot. Oh, sorry, ikaw ba? Mo kay batas ang buanga ka no? Ikaw ba? At least nakikidala, at least wala. Ayaw na mo si iglalis, ay naglalis. Ay nang siglalis. Di na tamo kuan kay Ay, kay baw ko boss. saging. Kang kinsan eh, kangke. Kangke. Kay baw Minsan kang kay. kinawat.
sakto koy dili boss mo ginagawa. Boss kang man na. Di ba? Ako na sayo na niyo ang ipangsulti. Di Basta lain mo mauna. yato boss niya. Kung sa may atong kargahan na nga, bike na mo to dala. Ang mayo ani, ang suggest ako ninyo, di wala na may truck, wala tap di karga kay naplatan, bisikleta man na dili man na pwede nga kargahan. Mo magkuan tarong diha atong pas-anong. Iuli sa atong balay. Ay, kay baw nako, di ba bike ka Kabalo to? mo ko nimo kusgan ka. Kurtahan man ni. Helicopter ba nga katong like Teleprano, itong mga. Oo, boss. Katong helicopter mo, boss. O, gamiton na ito. Tama. Ako Bibilain ako. mo kayo, Ako sa boss. nanggi kuan dito. Ako sa nanggi pa ito stock ba kay para dugay na madaot ba nga kana na isang dump truck ng tato kay kato daan-daan na kay bago-bago paon naman to ja. Ano yung kailantin ng mga bago Nagkupa sa. naman dyan, boss. Wa man tay kargahan ni boss. Aw di wa tay may mo ana paulitan ni. Ha? Di isa ta mga ganang mga to ang harvest di ta kadayo harvest ani. Ah, pwede ra boss Ulita. ato tari to kuan boss niya at to ta sa kuan. Uli na tari to boss. Auta na Oh boss. sige. Auta na Oh, boss. bueno, sabay na wala. Pre, dali ada, pre kay uhaw na kayo. Paabot ko na muna, no? Taas ka ng lubiya. Pre, kung kupraso ning Nistor diri basos dakuag rug halin niya, no? Takag lubi na, oh. Pila ka libo ka man. Kuha na ni. Kinsa mo nag-unsa mo diri sa ako asinda. Unsay plano niyo ngawat mo diri? Halin nga. Unsay kinsa? Nga nanguwa ra mamig butong diri. Matay boss, dili din mo nga diri, boss. Nga Unsay? uwa man sila kailan mo diri. Unsay dili ako ah. Ako ang tag-iya diri tanan. Ay dili boss, basing scammer ka boss ha. Unsa ang pag-iskar na ako'y kasulatan. Sila mo'y wala kailan ako ngano ma. Di na sila taga diri. Ako na napat yun. Gatuon ako boss og nang hire kag masakahay globe. Wa ko mang-hire diri. Ilado na ako na isindaha kay ako ng lugar diri. Mga sikbit diri ay ilado na ako na. Katagalain ng lugar. Kinsa na mga kawatan tingali na. Nangawat kuno ta, pre. Sila gore wa kaila sa tong kumpare nga mao jud tag-iyaan ning kalubinan diri. Kini porma ha? Mangawat. Sus, pangkonsehalis kayo. Sus ka mo, pataka lang mo gyawit ang yung mga baba. Pataka lang mo panangil. Mablatir biya mo na, makakwarta gyud na yung mga pangyawit. Gyud. Matay boss, di gina imo aday boss. Daggan barbay kay kag silduanan mo boss. Unsay dili? Ako ni tanan. Na ako'y mga utang ninyo pero bayaran ta mo. Kita mo na di cellphone, di sapatos. Nakita mo na. Na ako'y kabayad ninyo. Kasi pagtanong mo na ako, why kwarta? Tanaw ni purmas mong boss oh. Ha? Oh. Naka-tiktak mo gina with Oh. jersey. Jersey. Tama ang purma nyo god. Balay. Dili lagi. Sa amua lagi ning kumpare ning lube. Nangunay pa mangganig saka na mong kumpare oh. Kay siya nasuwito anang lube. Pre, Ay mo patakag yawit ha kay ikiha ta mo nya. dili ko na ni imong lube, pre. Pre, Tor. Pre. Tor. Be, asa naman iyong gipanghinambog rong kumpare ninyo ron? Daan palagi ko kamo gitong nakita na akong mga unggong sigig pangawat lagi diri. Ambit ang pusil. Go. Siapa demi istorya? 1 2 3 go. Asa na man gisugo nimo boss? Ay, Naaya ba nimong kamot ba? sa may oras karon oh. Ano oras? Ayo pag 2 3 go. Bus, napatan ang ban. Bisa kalito ko no. Salamat kay inyong giumaan mong video. So collaboration na din mo sa B-Boy Martin Vlog. B-Boy Martin Vlog. Paki-subscribe kayo sa aking channel B-Boy Martin Vlog. Panoorin nyo ang mga vlog ko para pakitulong na lang sa aking vlog B-Boy Martin. So mga kakwads, please go support sa iyang YouTube channel. B-Boy Martin Vlog. Please mga kakwads nga Og sa amo asad. og sa amua sa Tapon, vibes, please go subscribe. Then mo na pa shout ako niyang nagpa-shout out.
Shout out Lady Francine Patagan. Shout out. Ikaw, shout out. Shout out Boss TV Adino. Shout out. Irene Doritio from Basak, San Nicolas. Shout out. James Michael Ambrona. Shout out. Nova Gonzalez. Shout out. GTP Official TV. Shout out. Ezekiel Gia Showtime kapatid from San Fernando, Cebu. Shout out. Shout out Karkar Vines. Please go subscribe sa mga kakwads. And Princess Georgia Yolida, shout out! Giselle Bondelera, shout out! Claire Digulacion, April Lumales, Ria Imperial, Misli Sumampong, Patrick Kailpet Laniba, shout out! Ian Laniba, og shout out sa Main BS Cream Section 1, shout out! Amping mo na! Og Richelle May Sumilat, Janley Mayula, Aldrin Juntong, Muke Lagrusas, Tirada Colmindes, Paz Montizag, Daryl, Anthony, Laika Belizas, Virgin Lover, shout out! Shout out ni Daniel Zulueta, Junior, Raymond Sinoy, Era Yumagi, Kate Kushat, Mascarenas, og Tata Pipito, shout out! Amping mga quads! Shout out ko ni Mercy, Trisara, shout out! Og shout out ko ni Dereboy Escuadro, shout out! Og shout out ko sa mga kauban ako diha sa Cebu, diha sa Malinaw ug sa Lapu-Lapu. Tanan nga mga kauban na mo simbahan diha sa Malinaw, sa Lapu-Lapu sa Cebu. shout out! Amping mo. Shout out ko ni Jillian Digulacion og ni Desiree Antonio. Shout out! Og shout out me sa among sponsor. Ma'am Welma Dihito og ni Sheila Roma. Shout out! Amping mo. Og agaw day. Lady Francine Patagan. Shout out. Salamat kayo sa inyo. Support at sponsor. Salamat kayo. So mga quads, ay kalimot, please subscribe. Huwag niyo kalimutan, B-Boy Martin, pasuportan na lang guys. At maraming salamat sa inyong lahat ng suporta. Sana tulungan niyo ako. At ako pa pasalamat sa aking mga kasama ngayon. Ngayon ko pa na nakita sila at tinulungan nila ako na maki-collab sa kanila. At maraming salamat sa inyo. Salamat. Thank you and God bless. Tú, nadie como tú,